Bataliyo. Oh, iho. Kaya no sugad. At problema. Pero nakam katuig nga kasal ta kasawa. Madaya na di ko nakadirig. Ikawin hulo ka pa iho. Amo dire kaging papadirig tim asawa. Pagpaturi anay para ka makadirig. Masublog bataliyo. Diri ito iho masuuli pagpaturi. Di baga-baga la ito tukubhit. Layaw nga hamong muong. Salamat sige, bataliyo. buhata ito nga akong saring nga imo. Salamat. Sige, wari ano na. Bataliyo. Oh, iho. Ano taton? Ang galab, bataliyo. Ang una kasi damo na uyab. Kawaray ko uyab. Di na nakakauyab. Problema yun eh. Problema ito ha imo ito kay. Baga di pa kanhi ka pala na nabaho na ako. Mabaho ka. Amo babayaanan ka it imo mga uyab. It buhata. Karigoy. It usa ka semana. Ikaw usa ka karigo. Siya daw nanginatching ako kay. Oh, amo ito. It gamita liwat nga sabon. Ayaw paggamit himbisan ano nga sabon, safeguard. Kung ano man dida nga sabon, it buhata nga sabon, itig sabon, diretso shampoo na ito. Ano man? Joy, iyo. Para isang linggong pag-ibig. Oo, amot buhata. Imo mo ka plato. Dear iyo, amo ito. Ay sinat uso yan na. Oo. Kaging kanta ito ni Sharon Cunita, ang isang linggong pag-ibig. Asya daw nakadan kuan. Nakaditong libro, page 31. Kay nakada pala Mapping. content ito. Aw, pagbabasa. Sige. Kadi ako. Sige, intoy. Padal. Ito. Sige. Sige na. Bataliyo. Daw ka na problema sa kinaabot niya na. Ano niya yung problema? Iyo. Kagapuhan, nasusubra na. Okay, nag-aarak na. Tapos, Asatak na babarakan na ini. kabarak ang kudwa. Ano't mo pa ini nga, sagdun mo akon. Piramat niya imo mga uyab yan ah. Di rin na ito maihap. Kaya kanina nadugan ng tulo. Adlaw-adlaw. Wala nadugan. Nadudungan. It maupay nga bubahaton mo para maibanal niya imo mga uyab. Pero kabukos nga ning uyab. Nadugan ng tulo kanina. Iha pa anay. Tulo, duha. Bali, walo na nira. Awalo. Tunga kita. Imot duwa akong tunog. Sukat, ibuhaton. Oo, amot buhato. Buhata. Pilog dano. Oo, iyo. Thank you, bataliyo. Idulong na lang atot unom haamon. Sige. Inay. Oh, ano problema iho? Pagiyakan. Papaya! Sa inyo laman yan eh. Oo. Asya. Arigato! Magaling nyo! Kamalilikmungan na sa problema. Ano yung problema iho? Nga na, nag-aasawa nga siya, humirme humumulangan. Ano mas may mapayo? Maperme kang bubulagan. Mm-mm. Itbuhata iho para di ka bulagan ti mong asawa. Pagsakla ikaw ang alat, bisan nakat ka umak, igsulod di tim alat. Para di nat maka layo ngay masawa. Malis na nga mo, kinyamapayim na mo kinalang. Diri alat. Ayan. Oo. Umansa. Sinsya na kay natikalagas na gud man mo bataliyo. Mamamas ni. Ang nagmabuhasin para bumaling sa akong asawa. Amo na nga na tigsulod di dat hitim alat kadit luyo. Asya nga yan ito. Oo, inupod-upod niya ito pagkiwa, pagtanom. Ihintang ko na lang para di nakakahirayo. Oo, okay ito.
Sige, mga kanina ako. Sige, uli. Kanina ka pa. Yo! Adalo kami! Yo, kung hinot karo yung magpa-shoutout sa iyo bida, comment lang mo didiha ubos. Ayaw lahi igbaw kay taas. Direct niyo maabot. Shoutout na yan, Antonio Galvez.